Pagampo alang sa kalampusan sa mga tumong ug tinguha. Amahan, salamat sa imong pagmahal ug paggiya sa imong mga binuhat. Daghang salamat usab sa mga oportunidad nga imong gihatag kanamo aron mapalambo pa ang among mga pagkatao ug kinabuhi. Lakip na ang mga panginabuhian. Akong giampo ang imong mga makanunayong paggiya kanamo. Palihog hatagi ako og kahayag sa salabutan, kabahin sa akong mga desisyon, mga plano, mga tumong ug tinguha. Hinaot nga kining tanan nagasubay sa imong pagbuot. Hinaot usab nga kining tanan alang sa kaayuhan sa mga mobenepisyo niini. Dili lang kanako. Tabangi ako nga makabot ang kalampusan. Hatagi ako og igong kusog, kalig-on ug katakos nga mabuhat ang gikinahanglan. Ginoo, taliwala sa kalampusan, pahinumdumi ako kanunay nga magpabiling mapaubsanon ug manggihatagon. Hinaot usab nga maatiman ko ang mga hiyas nga imong gihatag ug ihatag pa sa umaabot, alang sa maayong kaugmaon. Tabangi ako, Amahan, nga sa kanunay haom ang akong mga pulong ug buhat, ug di ako makahasol o kaha makasakit sa uban. Tabangi akong makabarog kanunay sa akong pagtuo taliwala sa mga hagit sa kalibutan. Daghang salamat, Ginoo. Dalaygon ka sa tanang higayon. Amen.